Lalayi na doy. Kaya. Kaya. So mo na akong paruwing pino. Itaod na mo karong gabi kay karon pa manahuman. Kailangan man jud na itaod mga ma'am sir. Kay ngano takalanan na akong baboy, kailangan na ako ibalhin bitaw. So karon mutabok pamigsa pa. Adi ako. Nagulat sa sa rescue kay ispat basi makatamak mig banakon. So karon mga sir ato nagibit-bit. Dugay mag rescue. Tabok pa isa po. Sapa doy. Ispat doy. Ah. Okay. Ah. Dito ara doy, unahan doy. Paguna ba kay basin ni banakon. Ay dito ni ispate, dito ra una. Sini banakon. Hop, isa bay. Nay ra. Okay, isa. Ah. Tawa daw doy. Kung saan ka balawom doy? Ha? Pag-asa rin mo. Sige daw. Sige. Kuna dito pre. Puro laom na eh. Dito no ano? Lang sabog. Cash out. Kay kuan na naman. Ata agi. You know? Larga. Kinabuhi. Ah. Abok mo sir. Dito doy, sugatan dito doy. Lalayi na doy. Kaya. Kaya. Kaya doy. Ispatilig susula doy. Suka ni bay. So, madagdag mga sir. Itaod di karon kay ani. Ah. Kani ako nga nay dire. Duha. Nagawag na mo dire. Kailangan na nag-transfer. Kay takalanan na na. Karon mga huibe siguro. Karon nga week mga sir, transfer na ni. Kailangan na jud eh. Tawag na. So karon to no. Munay gingon. Magkugi para sa mga pagandoy sa atong kinabuhi.